Okay, mayong mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw, Biyernes, sa matarong pitsa utso. Tunay nga timbayaon, no? Unang-una, atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang ato ang mga kaparian, of course, ang ato mga kaparian, ang ato mga kadagkuan, no? Of course, ang ato ang Vicar General, no? Si Monsignor Glenn Corsiga, ang ato ang Judicial Vicar, no? Si Monsignor Gamaliel Tulabing, ang ato apon nga mga Episcopal Vicars, no? Dina sa isla sa Siquijor, si Monsignor Lar Katubig, ang ato apon diri sa North District, si Monsignor Albert Erasmo Bohol, ug ang ato apon nga Episcopal Vicar diri sa South District, si Monsignor Marino Ibo. Nahala, no? Mayong mudto na kaninyong tanan mga higala, ug ang tanan gyud nga mga kaparian, kumusta na? Nang hinaot kita nga ana ang kamong tanan sa Kapiskaris Panglawas, walay ubo, walay sipon, walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, pero naginhawa pa. Joke. Vino, kumusta na mga higala, no? Ato di ay nga timbayaon o mayong mudto ng ato mga lay ministers, no? Kumusta na mga LM, no? Mga lay ministers, o ang ato apod nga mga MBG, kumusta na, no? Mother Butlers Guild, no? Si Ma'am Dinopol, ang ilahang pinaka-head, kumusta? O ato pod nga timbayaon, of course, o may mudto ng atong mga sakristan, no? Mga Knights of the Altar, no? Different organizations, usab, no? Ang atong Legion of Mary, kumusta? Nang hinaot kita mga higala nga okay pata sa dili okay. Ayan. Nga okay ta kaysa dili okay. Bueno mga higala, ato di ay nga timbayaon ang kamong tanan, no? Kumusta diha sa kabukiran? Kumusta na? Di na sa may sabahan. Di na, of course, ang akong mga paisano, mga manghuyod nuns nga kanuna po din taong naminaw sa ilahang paisano nga si Father AA. Ayan. Duha na may kabuokron mga higala nga na manhuyod nun nga na kuan na kining na involved sa media sa DYWC. Of course, ang ako sab nga paryente, no? Si Father John Rick Abordo. Oh, kamusta, no? Bino kini si Father John Rick Mahigala, may dugo ni siyang akademya. Of course, akademya. Niya ako kayo, kuan man ko akademya akab, siya akademya abordo. Double A gihapon. No? Kini si John Rick, dugo gini siyang kuan, kana bitawng maayong manulti. Kaya ang iyahang lolo ani, si Kanhi, no? Chu Pidoy Akademya. No? Mga banggiitan nga manghigala nga kanang manog saysay sa Siete Palabras. Di ko malimot ang higala, no? Mga dugo, no? Mga tiyudading Romano, no? Anhing tiyudading Romano, dugo man sa itong akademya. No? Muna nga mayong manabi, no? Mayong mugamit sa mga pulong, no? Muna si Father John Rick. Ako, nasa tayo gamay kay akademya masyad ko. Nasa tayo gamay, no? Wala sa akab ang dugo nga mayong manabi, no? Kalagmitan gyud sa akademya, no? Abi na mayong mudto na kanaton tanan mga higala, mayong mudto na ato dayong timbayaon ug may mudto nga atong kura paroko diri sa Manhuyod, si Father Hichon Amahit ug ngako apod nga kini power, no? Ngako ang si Father Powerful, no? Dinha sa Bais si Father kini Sagon, no? Father Boy Sagon, no? Ngato apod nga higala, among tawag na mga powerful. No, nga to ang sangod mo higala. Of course, ang ako apod nga amigo, parente, higala, no? Dinha ang atong kura paroko dinha sa may Colombia, no? Sa Colombia, no? Si Father Christian Durango. Gawiks, kumusta na kada Gawiks? Abino atong ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Asa naman itong Saint of the Day. Diyan may gala ang atong Saint of the Day karon walalain kung dili si Saint John of God. Saint John of God, no? Sa ato pa San Juan de Dios. Dabi no kini si San Juan de Dios
Natawo siya na atong tuig 1495 ug namatay na atong 1550. Bata pang namatay mahigala. Usa kini siya kasundalo sa nagpagidaron siya og 40 and give up his life to God's service. No, established a house where he extended to the needs of the poor, sick people and attracted helpers. After his death, his helpers formed the Brothers Hospitallers. Ay, si San Juan de Dios dahil may founder, may hingala niining Brothers Hospitallers. No? Kinibitaong mga brothers, mga hingala. Dili mga pari, pero nangalagad diya sa mga hospital. No? Naana, mga hingala. Kining pagpangalagad ng hospital, mga hingala, di ba po nilalim, basta dili ka anad o hospital, dili ba po ni yung pasayon-sayo ni mo, lisod-lisod po ni. No, dili ako banta ko hospital murag dili ko kayo kaagwantas ba ako. Tungod kay murag may Lysol nga unsa ba labi na gyud kon medyo kuan ka hindikan kagamay murag lain atong paminaw no, pero kung maandad na siguro ka okay ra siguro kay ako tinganahan mo ko sa una sa mga hospital pod sa kuan sa Bayawan ya sa Bai sa Shaton sa una no, tinganahan ko no, tigbisitahan ko sa hospital diya sa una kada gyud Sabado sa hapon in preparation pod para sa pagpakalawat pagkaugma. Bayawan mo gihapon no, ako nga pakumpisalon kadtong mga Katoliko nga mga pasyente and then paghuman pagka Domingo ilista na ko ang mga pangalan dayong pakalawaton pagkaugma ingon ana no. Pero hindi kan gyud ko actually, pero ako na siyang gihalad akong kaugalingon sa pagpangalagad usab diha sa ospital. Although nga doon na po ko'y gamay nga marwag hindik-hindik gamay kay ospital baya, pero matud palagi sakripisyo gyud ingon ni ana no. Nya muni ang ginahimo nila ni San Juan de Dios ug mga kaubanan. Okay? Nahala no may ngudto na kanaton tanan. Kumusta naman kanong pulding? Okay ako kayo pedal. Ikaw Mr. Cheng. Ako kada ko kay father ako wala problema. Sa man imong negosyo, pero may sa masagyan ako gani father pero may ganan siya ba. Very good. Nala no, ari kita mahigala sa tuang Jolo joke. Joke ta mahigala kay si ang ako ang partner diri sa mangita yun ni joke si para dili ko na ma-boring ang ato ang programa si Inday Camille no. Ang ako diay nga tig post ini akong programa higala dili ko kahimo anig ako ra din sa teleradyo sa radyo okay ra. Pero sa teleradyo na ang ko'y partner ani mahigala nga mo in tawo mag pasupot po din taon ining ako ang programa diha sa kahanginan. Okay. Asa to ako ang kuan mahigala. Ako ang Cholo joke. Teacher. Okay. Jara nakuha na nako. Ang estudyante ug ang batang estudyante ug ang maestra nang hinabi. Michelle, ngano ma'am? Ngano maning imong answer sa math nga puros man sayo? Mao ba ma'am? Wala ba day ka magpatudlo ni papa nimo? Patudlo man ma'am. Unya nga daghan magani ka inig sayo. Okay siya magani ka answer na ma'am. Si papa na mo'y imong pangutanon ma'am nganong sayop ni tanan kay siya may nag-answer ana. Mao ba di ay? Atong ihagbong sa papa ni Michelle. Di na ito papasaron. Joke ba yun, ma'am? Joke na dagay to, Michelle. Wamelain. Hala na. Nakahinom-dom ni nako. May galay ito bitang mo sa to. Ito bitang module. Itong mga module baga. Ang mga inahan mo na bright. Lalo itong panahon sa pandemic, mga igala nga. Ang mga inahan mo na bright kaya mo may matuon kasi sila na may mo answer sa ilahang sa kuan sa ilahang anak sa assignment sa ilang anak mo nang ang mga inahan mo nahimong bright. In fairness dili tanan of course no, in fairness doon na po yung mga inahan niya nagkuha gid sila mga tutor ilang ipa-torture ilang ipa-torture ang ilahang anak. Dili o ilang gipatsuturan ang ilang mga anak. Doon naman giniingon niya, Mari, asa man ta makakita og maestra nga mo ay maka-torture ini akong bata? Ang sabot-sabot nimo? Akong bata ba akong ipa-torture?
Dili na torture, Mari, oy. Ipa-tutor. Ba, day, Mari? Di, abi ko man nag-torture. Joke ba yun, Mari? Joke na lang na, o may lain. Ano, may muto na kanatong tanan mga higala. Ato di ay nga timbayon ug may muto ang atong mga kaigsuonan din na sa Actin Basay. Of course, ang atong kora paroko din na si Father Boboy Gutierrez. So, ano ko kabalo og kinsay mayor din aron sa una. Sige, may akong gitimbaya to si ang atong mayor diya sa una, no? Ang ato ang nakalimot bugos pangalan sa mayor, pero sige na ko tong gitimbaya sa una diya Basay, des Basay. Nahala, no, ato di ay nga may mudto sa kanatong tanan nga mga kaigsuonan nato nga naminaw karon niining atuang programa. Okay, so may oras nato may gala, layo pa ta. Layo pa mga higala, 11 pa. Now, ari kita sa atuang kuan kanang CBCP News. Okay. CBCP News ato mga higala, ari kita sa atong CBCP News. Bishop Julito B. Cortez nanawagan og hustisya usa ka tuig human nga nahitabo ang Pamplona Massacre nga mikalas sa kinabuhi sa napulo ka tawo kalakip na si kanhi Governor Roel Digamo. Matud pa sa talahurong obispo sa Diocese of Dumaguete, gipangita gyud sa mga tao ang hustisya alang sa nasangpit nga krimen. Balita manghigala gikan sa Vatican Holy See. Matud pa sa Holy See, religious freedom halos gi-violate or gisupak or gipanamastamasan sa halos 1/3 sa tibuok kalibutan. No, mao kini ang nahimong resulta usab sa pagduki-duki sa Holy See. Matud pa sa taho, halos 1/3 no sa tibuok kalibutan nga giabusaran gyud ang freedom of religion. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niini kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagtimbaya ug mayong mudto kanaton tanan. Abi no baguhay pa lang mga higala kuan kanang nibisita diri si Bishop Ruperto Santos, no? Ang iyahang tuyo mao og si Father John Mison, no? Ang ilahang tuyo mao ang pag-awhag sa Diocese of Dumaguete, no, nga motukod gyud og usa ka chaplaincy alang sa Star of the Sea kini bitang Stella Maris tungod lagi sa kini bitang panginahanglanon nga matabangan gyud usab ang mga kaigsuonan nato nga nagpakabuhi diya sa dagat, no, mga manghingisda, mga marinero, mga tanan nga mga nagpakabuhi diya sa dagat, no, kanang anaa sa mga cruise ship ug daghan pang uban. So banda nga giamong gi-entertain atong Miyerkules kagahapon, itong isang adlaw dili kagahapon. Unya matud pa ang natahasan nga maoy muhandol mientras tanto sa nasangpit nga panawagan ni Bishop Ruperto Santos sa Antipolo, mao kining inyong alagad, no, si Father Edwin ug mga kauban nako nga miyembro sa ECMI, Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People. O ingon man usab sila si Yuyong Mapili ug ang iyang bana si Eli Mapili ug si Felix. Si Felix no atong mga kaubanan nga mga anaa sa ato ang pangalagad sa Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People. Bueno ato din nga pahinumdum no sa ato ang kora paroko din sa kining Batinggil, no, nga akong classmate si Father Tonton Arnaiz alang sa among seminar, no, karong pizza 16 ni ining bulana sa Marso, no, karong Sabado 9 pa man, karong Marso puhon, no, doon na tay ipahigayo karong 16 puhon Sabado, sunod Sabado ipahigayo ang seminar namo sa ECMI, Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People, no, din sa parokya sa kining diha sa parokya diha sa Batinggil. Okay, no? Padayon ta sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Binuari na kita mahigala sa atong katekises. No? Nga to ang mga pagtulunan sa usa ka awit. Sa usa ka awit. Nahalano ari kita, why is abortion? Kabahin is abortion.
listed as a cause for automatic excommunication while murder is not. No, according to Canon 8:1398, a person who procures a completed abortion incurs a lati sentencia or automatic excommunication. So ito kung binisayo na ito may gala, nga naman ning kuan kanang abortion nga kung makahimo gani ka ano may gala, automatic itiwalag jud ka sa simbahan Katoliko. Pero kung makapatay kang tao, pwede ra dili ka matiwalag radik ta. Pero kining abortion, automatic yun. Ang tubag ni ana makuin mo kini ang bata manggod, no? Inosente, no? Inosente yun ang bata sulod sa sabakan sa inahan. Kung sa ato pa na helpless, no? Completely defenseless, completely innocent. No, kana manggong bata sulod sa sabakan sa inahan, completely innocent. Wala gina siya kalibutan kung usan hitabo niya. Unya ikaduha, completely defenseless. Wala gyud siya panalipod siya kaugalingon. Muna nga kung makahimo kapag patay sa tao nga nasulod sa sabakan sa inahan o kining gitawag na to abortion, automatic yung ka excommunication. Buti pa sabot, dili na ka membro sa katawan sa Diyos. Automatic na. Okay, another question to mahigala. Kining kabahin sa pagluhod at tubangan sa mga santos. Is it a sign of idolatry? No, kneeling in front of the images of saints, is it idolatry? No, ang tubag niya na is no. It is not a sign of worship. Therefore, it is not idolatry. No, it is only reverence or veneration. Veneration na siya. No? Dili na siya only, pagtahod na siya or veneration. What is important kung unsay anaa sa atong kasing-kasing ug kuna-una. Kaya ang idolatry, pagsimba manggod na siya. Ano, gawas ka ha, kung pagluhod na to atubangan sa mga santos, ato siyang ipakadiyos, panlitan San Isidro. O, mingo ka nga, Diyos Isidro. No? Kaya kasi kalagmitan atong gitawag sa mga Diyos, kan Diyos, ano, no? Tabangi taon ko Diyos Isidro. Wala, niingon ka San Isidro. In other words, nangayo ra ka sa iyahang mga pag-ampo. O kung miingon gani ka nga tabangi ko San Isidro, nangayo ka sa iyang mga pag-ampo. Kung unsa man gani imuhang gikinahanglan nga madawat gikan sa Ginoo, nangayo ka mga pag-ampo. No? So the question is it idolatry if you kneel in front of the images of saints? And the answer, no. It is not idolatry. Why? Because it is not a matter of worship. We are not worshiping. We are only, doon na magunay tulo ka klase ito sa pag-aampo ng gala. No? Kini latria, no? Hyperdulia, ungdulia. No? Kanang latria, worship na siya. Muna nga atong gihimo ngadto sa mga sa Ginoo, no? Sa atong Ginoong Jesucristo sa Trinity, no? Muna, no? Unya doon na tayo hyperdulia ang ato ang pag-ampo o pagtahod sa amhal nga birhen. Unya doon na po tayo pag-ampo nga gitawag natong dulia, no? Nga sa ato pa usa ka pagtahod ngadto sa mga santos. No, ato yun ang na-differentiate. Of course, in order to show nga wala na nag-worship sa kining mga santos, doon na gitay tulo ka klase sa pag-ampo, no? Kanang latria, no? For the worship, no? It is a sign of worship to Lord God, of course. Holy Trinity, dayong hyperdulia para sa mahal nga birhen ug dulia alang sa mga santos. Ang ato sa mga santos dulia. Ato pa klaro kayo nga sa atong pagtulunan, ato yung gitagaan o category ang atong pag-ampo. Doon ay tulo ka levels of prayer, no? Dulia para sa mga santos, hyperdulia para sa mahal nga birhen, ug latria para sa Ginoo mismo. No, klaro? So muna nga kung miingon ka nga ang mga laing relihiyon nga na nagsimba tag Dios wala gyud. Abi no, dinhi na lang una kita kutob, no? Abi no, ubang adlaw mahigala magdungganay na punta ha. Kumusta na ang ato ang mga igsoon? Kumusta naman kanong pulding para may sa mayroong ay daghan sa dapat mahigala sa inyong pagpabida o sa atong programa din sa DWC. Mr. Cheng, yan, salamat no sa tanan nato nga mga kaigsonan in Chinese. Sise, mo ba na siya? Mo ba na sa Mr. Cheng ang thank you?
O makanan sa panero, sisi. O, sisi. O, abi no dahil salamat mga higala. Ako lagi hapon kini yung ubus nga alaga, Reverendo Padre Edwin Dawali. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagakong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.